Titi. Ali sa nak, nakisugo nimo. Ali sa. Palit sa ditog ahos ha, isa ka buok. Ahos? O ahos. Ahos, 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 Ahos ha. ahos, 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 Pipi, ay sa magtulat na. A few moments later. Lah, suko mamanday ko ni Papa. Babay mga digo. Balik dahil na. Ah. Asa naman to kung isugo nga. Hiniha naman to. Ayun! Okay, Miss Tipi. Bye! Aha naman to kung isugo ang ahos. Kadugay ba? Oh! Nalang Papa, oh. Bombay. Ahos man ako gisugo. Ano Bombay man eh? Ah, Stepe. Nagapit-apit-apot ka ba? Apit-apit-apot ka sa mga amigo dyan sa gawas ba? Sunod gani. Basta suguon ka. Ayaw na paghapit-apit oh. Mali-mali mong sugo. Nagsugo kong ahos. Bombay mong gipalit. Yes, Papa. Ikaw po, Papa, ha? Pagting sweldo, ayan po, pagkapit-apit sa imong pareha. Hmm?